Ngawa kay kang adlaway. Tara bay, mangita tagaway. Oh, tara ba kay drugdugan na yun ni Wala Tilaw ko. Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang ka. Tay boy. May kahit ba yun? Saan ba? Ato na berahan ba? Sige, sige. Puno. Lapit ang minyak. Puno. Sabits na. Tara ba? Tara na ba? Kaya usara siya. You know I'm gonna get you, yeah. Uy, ikaw, iso ka? Sundo kita! Ay, ako na ba? Diyan, iso ka ba? Mga isugin nyo. Ikaw. Mga layan kay Mugnaw. Oh, no! Raong ka ba yun? Mga lain daw pagnaw. Ang ba diyo? Ang ba ba? Lain ka day. Oh, draon kay ka. Pagkulan ka na mo kingo na maksutay. Kula taon din ka na mo. Sabay, umiyak ka na ta. Tara ba? Hoy! Kunsa man! Kaya ba na mga to? Grauna kay ato eh. Tis lang gabi.